Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza 3 na kini diining bulan sa Marso. Ayan, Marso na gyud mga higala, hapit na gyung piyesta sa San Jose. Ayan no. O padayon na po nga nangandam kita alang sa Semana Santa, no? O karong Miyerkules mahigala po no? Ayaw mo kalimot karong Miyerkules, no? Magkuan na ta, sa ulog na ta sa Miyerkules sa Badles, no? Miyerkules sa Badles. Hala no, may mudto na kanaton tanan ng kinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panlawas niining kamudtuhon. Okay. Bueno, mga higala, no? Ato di ay nga Team Bayaon o mayong mudto sa mga tuang talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ug nga manusab ang ato ang mga kaigsunan nga mga kaparian. Ako di ay nga Team Bayaon ug may mudto ang akong mga classmates, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, ug manusab si Father Tonton Arnaiz. Yan na sa isla sa Cebu, sa Archdiocese of Cebu. Of course, akong timbayaon si Father Mario Atienza, Father Joseph Anore, Father Glenn Banson, si Father Joey Belsinia, si Monsignor Tingting Angkahas, si Father Rosdel Noel, si Father Rum Narca, o manusab si Father Kipling Agravante. Ayan, no? Nahala, no? Niya dito sa Maasin, si Father Dodong Cordobes, si Father Samuel Papa. Okay. Nahala, arin na ta mga higala sa atuang kining CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Caritas Philippines joins calls for Senate to start Vice President Sara's impeachment trial. Nanawagan ni apil mga higala karon ang CBCP sa panawagan nga unta himuo na sa kining Senado ang matud pa kining impeachment trial batok sa Vice Presidente sa nasod. Mao kadto mga higala, o ari kita mga higala sa ato ang Vatican News. Maguhay pa lang, matud pa, I only kneel before God. The last words of priest killed in Myanmar. No, mao kini ang nahimong pamahayag usab ni Father Donald Martin Yen Naing, no? Kini siya ang pare mga higala nga gi-assassinate didto sa Myanmar. Two women who witnessed the murder of Father Donald Martin Yen Naing in Myanmar last week recounted how the priest fearlessly confronted the armed men who took his life. In a statement to the Pontifical News Agency, Fides, the two witnesses who are teachers and parish workers at Our Lady of Lourdes Parish in the village of Kangye Tao said that when some 10 militiamen clearly intoxicated or under the influence of drugs encountered Yen Naing Win, they ordered him to kneel. And of course, I only kneel before God. The priest calmly replied to the leader of the armed men, who then proceeded to ask them, "What can I do for you? Is there something we can talk about?" Immediately, one of the men struck Yen Naing from behind with a dagger that was still in its sheath. However, with his blow, he also accidentally hit the leader of the armed group man, already a drunken rage.
And because of the answer given in him by the priest, the leader pulled a knife and began to stab him repeatedly and brutally his body and in the throat, which caused the priest to die instantly. Sa mga kanto mga higala, no, ang balitang simbahan ini kamuntuhod o luoy kay ang usa ka parin to sa Myanmar, no, nga gipatay in tao na ini mga milisya men. So padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon ug ari na ta mga higala sa atong Saint of the Day. Abay no, Saint of the Day nato karon mga higala March 3 mao si Saint Catherine Drexel. Di natao kini si Saint Catherine Drexel atong tuig 1858, namatay na atong 1955. She belongs to a wealthy family in Philadelphia, well-educated, well-traveled, become interested in the plight of Indians. Upon the inspiration of Pope Leo XIII, became a missionary and opened a system of black Catholic school in 13 states, 40 mission sisters, and 23 rural schools. She founded the Sisters of the Blessed Sacrament and responsible for the founding of Xavier University in New Orleans, the first Catholic university in the U.S. for African American. Died at the age of 96 and canonized in 2000. Now, mao kadto mahingala no si Santa Catalina sa Drexel sa Santa no sa kabag-uhang panahon. Balita mga higala, ari kita mga higala sa ato ang catechism. Sabi no mga higala no, sa catechism nato, ari kita sa mga pangutana sa usa ay hulog pagod yara mga higala no. Padahal makasala ba tayo ning di ta mabayad og utang? Para nis mga pala utang. Matud pa kasala jud ta na no kay doon naman kay sa labutan ka wala ni mo tumana no gawas dagway kung kanang makatarunganon no legitimate ang imong reason pero ingon nga naamora gyud na imong kinaiya nga mangutang ka di ka gyud mo bayad nakasala gyud ka na no kay matud pa sa Roma kapitulo 13 bersikulo 8 ayaw paggapo sa utang gawas sa utang sa pakigugmaay ang nahigugma sa iyang isikatawo mutuman sa balaod. Ayan, no? Sa ito pa, kining mangutang-utang ka niya gadi mo bayad, murag imong nalapas ang balaod sa gugma. No? Sa Salmo 37 verse 21, mamaylo ang dautan ug dili mo bayad apan ang matarong manggihatagon. No? Nya, sa Ecclesiastico kapitulo 5 bersikulo 5, maayo pa ug dili kamusaan kaysa musaad ka apan dili nimo tumanon. Okay, no? Gamay nga tips mga higala, no? How to save money wisely to avoid having to borrow money. Ayan, no? Unsaon man ginato mga higala nga dili kita mahimong palautang, di ra ba gyud ubayan. How to save money wisely to avoid having to borrow money. Making it a habit, a little of your salary, no? Making it a habit of saving a little of your salary, no? Sa to pa kining himuag yun, no? Himuag yun nga kana bitang kinaiya nga mag-save jud ka gamay sa imong sweldo. Learn how to budget. What we spend and when we spend it, stick to budget, you know? Sa to pa maghimo gyud ka kamaog gyud kang mohimo og budget unya kung naa kay budget tumanag yun no and learn to live within your means that means no learn to live within your means ayan no and establish a saving or emergency fund and be disciplined ayan no so importante kay kana no how to save money wisely to avoid having to borrow. Making it a habit to save a little of your salary or a little of your salary. Learn how to budget what we spend and when we spend it, stick to budget. You know? Learn to live within your means. And number 4, establish a saving or emergency fund. And number 5, be disciplined.
Ayan, no? So, mao kadto mga higala. Nilabod sa lain nga pangutana mga higala. Kining makasala ba ta kining mag-backstabbing? Ta ka namang libak ta. Tubag ni Ana. Ang tubag ni Ana na adere sa Leviticus Kapitulo 19, versikulo 16. Ayaw panumbalay aron manglibak sa imong isig katao, ni magtinguha kamo sa pagpatay sa imong isig katao. Ako bao ang Ginoo. Ayaw panumbalay, no? Matud pa diri sa Leviticus Kapitulo 19, versikulo 16. Nya sa Roma Kapitulo 1, versikulo 29, verse 30, naglunang sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakug, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panglimbong, sa kalaway. Manglibak sila, ano? Ug magdinay tao sa usa, magdinautay sa usag usa. Magdumot sila sa Dios, mga hambugkero, mapahitas o nugandakan. Tigmug na sila og dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Giapil gyud mga higala kining manglibak, no? So pangutana, makasala ba ta pader ining manglibak ta? Ang tubag niya na yes, makasala ka. Muna yung gitawag na to backstabbing, backbiting, no? To attack the character or reputation of a person who is not present. Muna yung gitawag slander. Sa gipadayag, sa basahon sa gipadayag, Kapitulo 21, versikulo 8, apan ang talawan, ang mga mabuudhion, ang mga malawayon, ang mga mamumuno, ang mga nakighilawas, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon, mahiagom gayud sa linaw nga kalayo, og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ayan, ayaw nagyod pagpanglibak pa. No, niya, not are the different kinds of kabalo mo what is the meaning of oral defamation or slander? Speaking of base and defamatory words tends to prejudice another in his reputation, office, trade, business, or means of livelihood. And what are the two kinds of oral defamation? Grave slander and simple slander. Yan, no? Written defamation, mo na gitawag na itong libel. Spoken defamation, slander. Ano? Klaro? Nahala, no? So what are the crimes against honor? A person's name, honor, and reputations is as sacred to him as his very life. Title seeks to give protection thereto by defining certain acts injurious to a person's name and reputation as crimes and prescribing penalties. Okay, kuyawa mga higala, no? Okay, these crimes which are in the nature of character assassination classified as according to the manner of her commission in the following. No? Oral defamation, crime against honor, use of oral utterance, oral defamation, slander by deed, act intended to cast dishonor, disrespect, or contempt upon, incriminatory or machination, incriminating an innocent person in the commission of a crime by planting, no? Intra-evidence against honor to a scheme but not directly spoken words to destroy the reputation of another. Okay, no? Elements common to crime against honor, that this a matter oral or written or whatever form of an act which is defamatory to another. Nya unsa man kalagmitan ang silot ni anang kining gitawag na tog libel o slander, 6 months to 2 years imprisonment. Ayan, no? 6 months to 2 years imprisonment. So maglikay kita ha. Di gyud maayong maglibak-libak ta din ha mga higala, no? Okay, another. Ari na punta mga higala sa lain na topic, no? Kining fornication. Ayan, no? Fornication. Fornication is a consensual or sexual intercourse between two persons not married to each other. Muna sexual immorality. Adultery, illicit intimate sex between one man and one woman, whereby the offer
is currently married. Ayan, no? Fornicator is current, not married. Adulterer is married. No? Sa to pa di ay kung adunay mga kanabitang male and female nga mo indulge o sexual intercourse nga dili sila minyo muna ginawag og fornication. Pero og minyo sila sa pikas o pikas muna gitawag no adultery. Adultery. So, sa ato pa mga sala-sala ni sa higala, no? Fornication, consensual sexual intercourse between two persons not married to each other. Adultery, illicit intimate sex between one man and one woman whereby the other is currently married. Muna dahil mga adultery o fornication. Okay, no? Sa ato pa kung parehos nga dalaga o ulitao, ni-indulge sila og sexual intercourse, gitawag na fornication. Pero kung pareho sila sa minyo, napikas og pikas, minyo sila, nagbuhat sila ni anang mga butanga, muna gitawag sa in English og adultery. Ayan, no? Okay, natong basa kung unsa may mga kwadaan ni mga higala, unsa may mga gitawag nato sa in English og teksto sa Biblia. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Taga Corinto, Kapitulo 7, versikulo 2, apan ang paglikay sa paghilawas, kinahanglang ang lalaki, mga asawa, o ang babae, mamana. Ayan, no? O niya sa 1 Corinthians chapter 6, verse 9, sa walay duha-duha, nasayod kamo, nga mga dautan, dili makasulod sa harian sa langit. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, kaya mga tao nga magkihilawas nun, o ang magsimba sa mga Diyos-Diyos, o mga mananapaw, o ang makikhilawa sa isig kalalaki o isig kababae. Sa 1 Corinthians chapter 6 verse 13, ang uban mo ingon ang pagkaon alang man sa tiyan ug ang tiyan alang sa mga pagkaon. Tinuod ka na apan sa tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili alang sa kalawayan, kung dili alang sa Ginoo ug ang Ginoo alang sa tao. Ayan, no? So again, salamat kayo sa inyong pag-iguban kanako. Ako lang gihapon kini ang ubos nga lagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Okay, tarong mo na ito niya itong camera. Okay, no? Salamat. Ug di lang ko na ako kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab.